Exhort. Adonai teks to sa Biblia na nagkalayon. Remember the Sabbath day to keep it holy. Tatahan sa kaliyon karong panahon na nagilang Sabbath lahi kaysa Sabbath na nagpattern sa wala ang kasulatan. Tatahan sa mga tao karong na nagwali nagilang Sabbath lahi ka nagpattern sukan pa kaniyan to magipatay ni Lord Jesus sa unang kapanahonan samtang siya nagkatao na ini kaliputan na. Mga seminaryan, reading basa, Exodus 20:8. Remember the Sabbath day to keep it holy. Hinumdumi Exodus na naman, kini balaan, dili basta-basta, balaan kini. Ang mga balaan, walay sami, ang balaan Exodus, perfecto kini. Busa ang gusto sa Ginoo, ng pagkabalaan, mo abot ka na to, o atong bantayan, dili na to ang may hintan. Iksod, kung imong tanawag ang kalendaryo, bisan pa ang mga diksyonaryo, pinakaadlaw ang usa ka semana. Adunay pito ka adlaw ang usa ka semana. Unsa ka adlaw ang magsugod ang semana? Domingo, Iksod, dili alalis. Kung imong tanawag ang diksyonaryo, kung imong tanawag ang kalendaryo, Domingo o Domingo ngayon, gani adunay kanta niini na nagkalayon. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Ingon sa wala ka sulatan. Exodus 20, also kay Moses. 6 days, you shall labor and do all your work. But the seventh day is the Sabbath of the Lord your God. In it, you shall do the work. Unsa ingon, ang ikapitong adlaw sa semana, mo'y balaan alang sa Dios. Kung ikaw dili angay mutarbaho niini. Kinsa pa kaninyo karon ang dili totoo nga adunay Ginoo? Wala gyud ba? Di gyud nato ibayo ang atong pagtuo sa Ginoo kay aduna ra ang Ginoo ug kini Ginoo igsoon nagmando sa matag usa ka nato nga sa unang adlaw magtarbaho kita apan ang ikapitong adlaw angay natong balaanon kay bisan pagani ang Ginoo iya kining gibalaan igsoon. Ingon sa usa ka quotation, ang Ginoo gusto niya nga magikuban ka nato nining pinasahi nga adlaw kay siya nagduha ka nato ingon na ato siya kumuhan kita iya muna na kinsa man kayon ang muangkon nga dili anak sa Ginoo wa niya ba kay bisa usa ka nato karon wa niya muangkon nga iya sa Ginoo. Kita tanan mo angkon nga anak sa Ginoo. Ang atong pagtuo, kung kita magtuo na si Ginoo Jesus Diyos, nang kita iya mga anak kay siya man ang nagbuhat ng kanato. Marcos Diyos 27, ingon dili, gipalit ko ang Iksoon, rinili pasa, the Sabbath was made for man and not man for the Sabbath. Kung ingon na dayo ka, da, ikok si pastor, dili lagi para ang tao sa Sabado, dili lagi. Igsoon ang pagsabot ni ini, gibuhat sa Ginoo ang langit o yuta, sulod sa unong kaadlaw, o sa ikapito, siya mo pahulay, siya ni pahulay, iyang gibalaan, iyang gipanalanginan, o iyang gisipa, ang ayang usundod, kinsa may una, ang paghimo sa Ginoo sa kalimutan, o adlaw sa Sabado. Ang paghimo sa Ginoo sa kalibutan sulod sa unong kaadlaw. Ano'y gitawag karon? The Sabbath was made for man, anak man for the Sabbath, kay una gibuhat sa Ginoo ang tao ay ang Sabado. Tagaan na mo dahil example, unsa may una, tanggalan sa manok or manok? Igsoon, ang adlaw ang pabahulay. The Sabbath was made for man. Ang tantalan gibuhat para sa tao. Musulod sa adlaw sa Sabado. Gitangkal ka igsoon. Sulod sa adlaw sa Sabado. Pagutan na ang usap sa mo. Ama may una. Manok ito. Manok ito. Manok ito.
una amalo. Kaya kung wala amalo, wala ang itlog. May naman po, kung wala ang itlog, wala ang ano. Pero sa sinugalan, may buto ang amalo, hindi may buto ha? Itlog. So, the Sabbath was made for man, at ang man for the Sabbath, kaya una ang tao ay nakikuha para sa Ginoo kapablayan. Pinangga kita matag-usag na nato kaysa usag ka silmana gitagaan tag-usag ka adlaw na mabahulay sa Ginoo. Iksoon kinsa yaghatag ang Ginoo para kini nato busa ang naay na tumod nga ato kini pahulayan. Iksoon 28 mga seminaryan rin pasa hinuntuman mo ang adlaw ipapahulay arun sa pagbalaan. Tiawunak hinunduman alun balanon iksoon pila pa kanin yung karun al nahigumpa sa ilang mga asawa huwag yun nahigumpa sa ilang mga bana. Okay, mga bana nahigumpa sa ilang asawa nakahimalupa mo nga ang kaminyon balaan ang kaminyon balaan iksoon huwag na hinunda na ako sa kaminyong tao, dili ang aing mga pao, dili ang aing mga bin. Sa panahon nga mutuo ni tas Ginoo, akong bantayan ng adlaw ipapahulay kay inibalaan. Sundo na to ang iyang kapupon, ang mga asawa, sunda ang ayaw ng kapupon sa inyong mga bana. Wala ang buwan na bana na mo yun, dahil pangitang laing bana. Kung naaman gani, maghilap ng yapon kong pulihan. Iksoon, ang Ginoo nagmando sa matag-usaga na ito na akong hinunduman. Kinsa man ang hinundong karoon ngayong igumpa, inyong mga kapitas kinabuhin. Nahinundong ka ba sa sted? Kaya hinundong ka man, galing ang buntag, inyong sa higilag, ay love you, pagmatay mo? Wala no? Di na lang ko, huwag yun. Iksoon ang atong commitment sa Ginoo, ang atong kinabuhi. Nagpasabot kini kung kita na hindi ba kaniya. John 14:1-3, atong bantayan ang iyang mga tulungan nun. Atong bantayan ang iyang mga sugo. Galing sa pinapang kasugo, ino na Ginoo. Hinunduman mo ang atong ipapahulay. Arun sa pagbalaan ng ini. Sa unong kagaw, magtrabaho ka. Bisa na inyong mga sugo, magtrabaho. Apat sa ikapitong kagaw. Hindi o hindi nyo ka magtrabaho. Kaya hindi mo ka sa Ginoo. Wala ka nagsunod sa Ginoo kay ipubos ka kung hindi igugma ninyo ang Ginoo kay daan na siya nagtubos ka ninyo iyak ang ipalit sa iyang dugo iyak ipula sa kalbaryo sa Diyos alam kita maluwas sa tanang kasalanan iksyon hindi sa mga karun ang nag-birthday yung December hindi sa mag-birthday yung kulana iksyon imunili ang kamatungan ang adlaw ipapahulay gusto sa Ginoo na dili na ito malhin-malhinom ang paghinumdum sa adlaw ipapahulay sama sa paghinumdum sa atong birthday ang atong birthday tonight ganong ipalhin-malhinom sa pastor sa adlaw sa papatay huwag kay batasan iksoon gusto sa Ginoo to remember the Sabbath day is like to huwag yun ang buwis nga ang atong birthday papalahin sa birthday sa mga patay gusto mo? Gusto mo? Iksoon imunini ang paghinundong sa atlawin papahulay mga seminary at rinipasa sa unong kanaw magbuhan ka ang pulatot mo ang tanan na imong bulwanon apa na atlaw ikapito o sa atlaw ang simbahan ngayon yung isunlan karon o
kailangan na sa konsep ng lalo Janggir isang pag-aadlaw ng lalo Janggir simbaho na nimo kaya ikapitong adlaw na sa simana exhort kanong si Ginoong Jesus sa iyang kapanahonan pagyas na kakalitaryo sa kakalitaryo ang dilim ka malibog Marcos 16:1-2 sa adlaw na pagkaw si Ginoong Jesus o ng adlaw sa simana sa adlaw Domingo galing sa Exodus 20:10 mga seminaryan ready in pasta dilim at lawa dilim at magbuhat ikaw bisa na din mong anak malalaki batayan na niya e pasti kami mong anak malalaki magbuhat daw niya ako anak pasto di pa pong lalaki di man sa pasirubay tungkol man sa tsekmayo butarbaho sila Exodus o sa ragyan ang Marcos Ginoo mababay Unsurato, babae na gyudo, lalaki. Walay payo, walay tumbol. Babae na gyudo, lalaki. Iksun, bisa na rimong sulungon na babae. Bisa na rimong kahiyupan, bisa na rimong tumulong na anaasulod sa imong pulmahan. Kung gusto ka mo na inyong isulti sa Ginoo, so maisulong kayo di ka maulaw o inyong Ginoo. Imong mataka, imong dataya na adlaw ipapahulay na natutong sa adlaw na Saturday, which is the seventh day of the week, according sa kalendaryo ng misyonaryo, imong simbaho. Exodus 20:11, kay sa unong kaadlaw, gibuhat iyong paglagi ng mga yuta, ang dagat o kagtagat na alaan ini, o ipahulay sa ikapito. Exodus, pila ka adlaw gibuhat sa Ginoo gamit ang yuta? Uno. Ika-unsa adlaw yung dagat sa Ginoo? Ikapito. Kaya adlaw ikapito? Iyang ibala. Ginoo. Buutan yung kaayon ka. Iksuon sa panahon nga gintal sa yawa si Ginoo Jesus. Samtang dinipasyan ini kaliputan na. Gintal sa siyawa bilang sa Ginoo. Kung tinuod yung kakaanap sa Ginoo sa langit, himuan yung tinapay ang batoon sa iyo sa Ginoo. Ayaw, itala ang iyong Diyos. O man, sa natalim ay pinanood, hindi maguhin ang tao sa tinapay naman ang unilis matagpulong ang guha sa wakas sa Ginoo. Sa katapusan na pagtintal ng sonod, gitintal sa gawa ang Ginoo giingan. Ginoo, kung tinuod yung ka, naalak sa Ginoo ang pagsapag kay huwag siya ng patintal sa yawa, iksun sa Diyos sa Balo ang Andros Ginoo imo sa tuhuan, imo si Pahon ay kapitong adlaw kung dili imo sa si Pahon sa kapitong adlaw sa simana labaw pagkasayawa kay bisa ng yawa, iksun nagtuo ng Ginoo Diyos, kung kiniga Diyos na bisa ng yawa nagtuo na siya Diyos nagsimba sa kapitong adlaw sa simana. Giyonsa, pagpinasahin ang adlaw ng kapito, una, may pahulay ang Ginoo. Ikaduha, ginpanalangingan o ang ikatulo, ginbaraan. Sa tanang adlaw sa simana, iksoon, o sa nagyong kaadlaw, ang ibalaan o ginpanalangingan sa Ginoo, o ang ay natong simbaho, adlaw ng Ginoo ng kapito, ng mutunong ngayon sa adlaw sa Balo, sa raing na adlaw. Huwag panalangin, naluman, wala ipakabalaan sa Ginoo Jesus. Marcos 2:27 daghan yun ang kapatang na doktrina karon moingon din sila di nagiging musunod anak kay bato mo ng pagtulunan ang daan na pagtulunan di maging musibas sa Diyos sa Diyos sa iyo Jesus. Marcos 2:27 ang adlaw ay kapahulay ibuhang alam sa tao dili ang tao alam sa papahulay. Kung sa dili ka magbuot, ang usap ka manong, magbuot pa ang usap ka manong, kung usap na nala, ang butangan niya sa iya, dili siya kabuot. Di ka magbuot-buot, iksoon, isulog ka sa tangkal sa adlaw sa Balo.
igsoon. Karon, pangutana, imo ba gituhuman na si Jesus kaniadto nagsunod sa adlaw sa manok? Igsoon, unsa ka relihiyon ni Jesus kaniadto? Hudiyo. Unsa ka adlaw ang isimba sa mga Hudiyo? Sabado, atong masama Lucas 4:16, mga seminaryan, pretty pasa. O siya miabot sa Nazaret, diin dito siya matuto, o sumala sa iya na papasan, siya isunod sa sinaguga, sa adlaw ipapahulay, o siya nindindo, alon sa pagbasa, sumala sa iya na batasan. Iksoon, kung ang atong nabatasan, diin musunod sa adlaw sabado, diin musunod sa adlaw ipapahulay, wala kita'y batasan. O sa iyo ba ng ninyo, ang Ginoo gusto niya na atong pagpakayo ko sa iyo, madawag. Nga naman, gusto niya atong ipong sa walay ng kaulaw, imong ihigong ang Ginoo, mubarong ikaw, imong siyang gawaton niya yung personal na manuluwas sa santos na bautismo. Iksoon, ako pala yun. Apat, ang adlaw ay kapito, kung isang adlaw ipapahulay, alat ang hiyo ba ngayon? Diyos, unsang adlaw, the seventh day of the week. Iksoon, bantayan ni Ninago, which day is the seventh day? Is it Sunday or Saturday? Unsang adlaw ay yun ay kapito adlaw? Saturday, ato ng tanaw. Makasuro ba kita na Saturday? Kaya sa alaban ng house ni Jesus. At now, Domingo. Now, on the first day of the week, very early in the morning, there are certain women who then come to the tomb bringing spices which they had prepared, but they found the stone all the way from the tomb. Lucas 24:1-2. Unsa ako ng adlaw sa simana? Adlaw yung Domingo. Di ba na malalis? Ako ang isa ulo ng uliwi. Unsa ang adlaw ng adlaw sa Jesus? First day. Sa kalendaryo, Sunday. Busa, imong bantayan ang adlaw na unsa man gibalaan sa Ginoo. First day of the week, Sunday, the day of Jesus resurrection. Dili na maglanay igsoon atong tagaag na kung kabugaton nga naman nga nagpantay ngayon ang ubang mga tao sa usaman. Sa adlaw Domingo, nga naman wala man sila nagpantay sa adlaw na Sabado. Inay mo kinitinungod ng adlaw nga nung Domingo yun na primero matuntang adlaw sa simana ang Domingo. Sa dilim pa natin ni Palayuro, naalamanta sa ato ikaduhan na topiko, ang pukusag kita, mga eksor. Kabalo mo, nanong makampong takanunay, diskulbuhon mo dito sa yawa. Ang mga bata, kuhin-kuhin mo ginasyawa, kuhin-kuhin mo nalang, tabi-tabi mo, tabi-tabi mo. Kamuna sa taas, kung tabi-tabi mo, kuhin-kuhin mo dito sa yawa, kay di gusto ang yawa ay nagbalik sa Ginoo, di tamaluwas. Kay dito sa langit ng eksor, walay makasunod dito na wala ang batas